Ang akong pangutana, Bradilio, regarding sa gisulti mo ba nga ang mga pastor ngortahay, tinuod ba ito yung gisulti nga ang pastor mangortahay? Labaw pag og sobra pa ka tinuod nga naman ang mga pastor karon ilang birthday magpaamot, birthday para sa pastor. Sunod ang mga founder nga ang mga pastor nga naibang founder nangulik og 10%, nangulik og mga lagak, mga halad. Ano giingon ni San Pablo sa 1 Timoteo 6:5, daghana ang ubiya sa kamatuoran o nagunahuna ang relihiyon usa ka pagpanapi. Muna nga kanadeng pagpanapi ginamit ang ngalan si Ginoo, biblical na. Mao na giingon ni Kristo sa Ebanghelyo San Mateo 24:1-6, pagbantay kamo kay sa akong ngalan mutungha ang mini nga mga magtutudlo. Mao yung mga pastor mini nga magtutudlo. Wa man si Kristo nagtukod og pastor. Pinadayag 5 Gs, gihimo mo silang gingarian sa mga pari aron mag-alagad kanimo. Pari nga gingarian ang gitukod dili pastor. Busa kanang pagpangorta sa pastor dakong sayo, kaya akong balikon tulo ka kondisyon. Kung makabasa mo sa Biblia nga nay pastor gisugo to collect 10%. Kung makabasa mo sa Biblia nga nay pastor gisugo pagwali ko yung balita. Kung makabasa mo sa Biblia nga nay pastor gisugo mamunyag, balhin ko ninyo. Salamat kayo, Radilio, nga tinuod yun ay nga ang mga pastor mangortahay. Sunod na po pangutana mao ni, kinsa may mas mangortahay karon, ang Katoliko o ang pastor? Ang Katoliko nangwarta siya pero subay sa lagda sa Ginoo. Nga naman, ingon si Kristo San Mateo 21:17, 22, ihatag ni Caesar ang iya ni Caesar, ihatag sa Dios ang iya sa Dios. Ang Dios nagsugo nga ang iyang katawhan maghalad. 2 Corinto 9:6. Ingon San Pablo, pare nga Katoliko, Roma 15:16, ingon San Pablo, ako nag-alagad ingon nga pare. Kung sige ingon sa pare nga San Pablo, kinahanglan ang maghalad nga to sa Dios, dili pinugos. Kinahanglan ang maghalad sa Dios, mohatag sumala sa gugma siyang kasing-kasing. Ang gibuhat sa pastor, gipugos silang mga membro, gipanghadlok, gibalik-balik, pagpasa ang malakas na sutsujis, ang dili mohatag ka na pulo, nakapangawat sa Dios, kinsay di mahadlok, balik-balik ko na. O niya pangutana, kinsay gisugo, mga Hudiyo, mga pari, mangulikta, dili pastor ang gisugo. Munang may labot ang pastor sa koleksyon, diya sa kwarta sa Dios. Pero si San Pablo nga pari, gisugo. Mauna nga diya sa simbahan na ihalad. Kinsa may labaw, kinsa may dako nga mangorta. Ang simbahan Katoliko, ang iyang koleksyon sa panahon sa bunyag, pilara, 200, kumpirma, 200, kasal, 500, pilara, 900. Anig kamatay nimo, sinsilyo rapod, bisag pilara, 200. Sa imong lifetime, wala 1,000 kung Katoliko ka. Pero kung nailad ka sa mga dili Katoliko, sa mga pastor, 10%, kung magsuldo ta karon og minimum nga 10,000, 1,000 kada bulan ang ilang membro. Kung na membro kag pila man ka tuig, pila man ka bulan ang isa ka tuig para masabtan. Mao ikaw may nangutana, pasagdan kas pangutana, pasagdi pustubag. Kung mamembro ka nila sa isa ka tuig, pila man ka bulan, 12 times 1,000 per month, 12,000 imong bulan. Sa napulo ka tuig, 120,000. Oh, grabe mangwarta ang pastor. Sa Katoliko waray libo. Halad pag yun kay dili presyo. Kung dili kinasing-kasing. Kung itubag sa imong pangutana, lang ko kasugo nga ipataas na itong tubag kay kung saan pagkasabot ang nagdili na to, klaro ang tubag sa pangutana.